Ano pangalan sa pigi ko, Pam? Si Buday. Si Buday? Buday? Si Buday. Ano, te? Mimay! Ay, si May yan eh. Mimay ang pangalan sa nga akong pigi. Si Kimay ang isa. Ato daw si Kimay itong isa. Ari kita na type ko gid niya oh. Nami kita na niya. Nami gid siya ya. Dami man eh. Araw na. Ako nami man kay first first baby pa lang siya magdako pag daw ni Lula. Uy! Ako pa na eh. Si Pirmiro pa lang niya. Dako na gani. First pa lang niya ni dako na siya. Kanila pang pila na ni oh. Kalima na iya subong. Ah, okay. Mga bata siya. Uy, nagtait siya. Uy, amo na nga kung ibang sige uras, amo tayo, pinanimaho na ka. Higso kay sige sa hudong. Ay, Hugasin. Asak-asak ang ilang sa